nahimo kong mas interesado human mabasa ang Biblia. Unya, miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang Dios usara ang amahan. Unya, nganong miingon ang Biblia, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang nato sa Genesis nagpasabot sa Trinity, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Ang mga eskolar sa Biblia miabot ni ining konklusyon. Apan, ang ilang pagpamugos nga ang nato sa Genesis nagpasabot sa tulo ka Dios, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Nagpakita sa ilang kakulangan sa panabot bahin sa Trinity usa ka sukaranan nga kamatuoran sa Kristiyanismo. Atong hunahunaon ang usa ka monodrama diin ang aktor adunay tulo ka papel, amahan, anak ug doktor. Sama sa usa ka monodrama diin ang aktor adunay tulo ka papel. Ang Dios Amahan mihimo sa papel sa usa ka amahan sa ngalan nga Jehovah sa panahon sa amahan, sa papel sa anak sa ngalan nga Jesus sa panahon sa anak, ug sa papel sa Espiritu Santo sa panahon sa Espiritu Santo. Bisan tuod ang Dios nagpakita sa matag panahon nga adunay lahi nga ngalan ug lahi nga panagway. Siya usa lamang ka Dios ang Amahan. Ang Dios Amahan, ang Dios Anak ug ang Dios Espiritu Santo kay usa lamang ka Dios ang Amahan. Kini mao ang Trinity ang sukaranan nga kamatuoran sa Kristiyanismo. Dayon, nganong miingon ang Dios Amahan kinsa usara ug nato? Pila ka Dios ang anaa? Unya, miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Busa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Sumala sa Biblia, ang lalaki ug babayi gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang pagkaanaa sa lalaki nagpamatuod sa pagkaanaa sa Dios Amahan. Unya, unsa pod sa babayi nga gibuhat sama sa dagway sa Dios? Nagpamatuod siya nga adunay Dios Inahan. Dili lang Dios Amahan nga mao ang lalaki nga dagway ang anaa kita, apan anaa pod Dios Inahan nga mao ang babayi nga dagway. Apan walay simbahan nga mituo sa Dios Inahan. Bisan pa man nagpamatuod ang Biblia nga adunay Dios Inahan. Nganong walay simbahan nga mituo sa Dios Inahan? Ang kamatuoran haduol kanunay. Ang Dios Inahan nga gikan sa sinugdanan mibuhat sa langit ug sa yuta kauban ang Dios Amahan. Mipakita sa unod sa panahon sa Espiritu Santo o gahatag ka nato o kinabuhing dayon sumala sa propesiya sa Biblia.